Usa ka barangay kapitan sa Cagayan de Oro City nga dunay kasong korupsyon. Wala gyapon na suspinde. Atong sayron ang detalye pinaagi sa live report ni Cyril Chavez. Cyril. Yes, real guilty ang hukom sa ombudsman niadto pang Abril sa barangay captain sa barangay Patag dinhi sa Cagayan de Oro City tungod sa korupsyon. Apan hantod karon, wala gyapon napatuman ang suspension order. Gibutyag sa Office of the Ombudsman nga niadtong April 11 karong tuiga na hukmang guilty ang kaniadtong City Councilor o kasamtangang barangay kapitan sa barangay Patag nga si Mericor Calizo ug laing duha pang opisyal sa barangay human nga nalambigit sa serious dishonesty o grave misconduct. Kini human nga dunay igong basihan ang reklamo kalabot sa giingong nahuman nga road repair sa Zone 6 ug 7 ug gisweldohan kuno ang mga trabahante bisan pa man nga wala gayud kini nahitabo. Tungod niini, isuspende si Calizo lakip ang barangay treasurer nga si Romeliano Candawan ug kanhing kagawad nga si Ricardo Fabre sulod sa 6 ka bulan. Apan hantod karon wala pa napatuman ang suspension order. Busa gikasubo kini ni Nicolas Pugay nga usa sa mga bipasaka sa reklamo. Ang problema lang, kadugay-dugay na, kapinbulan naman siguro, receive na mo. Dili ka ka-implement sa DILG Region 10 ni Director Agabi. Daghang mga rason nga diin kuno lagi kay tungod na atas COVID. Sumala sa DILG nga igo lang nila nadawat ang kopya sa desisyon sa ombudsman gikan sa mga nagreklamo. Apan wala kuno sila nakadawat og opisyal nga kopya gikan sa ombudsman. Rason nga hangtod karon wa pa nila napatuman ang maong order. It goes without saying, you cannot implement something. An official copy of this decision was given to you, and then after that, if ever we'll be receiving a copy from the Office of the Ombudsman, then we still have to seek clearance and guidance from the ILG Central Office for us to implement the said decision. Gisulayan sab sa One Mindanao nga makuha ang pahayag ni Kapitan Calizo apan mibalibad na kini nga moatubang sa kamera. Hinuon sa iyang mensahe nga gipadala, gibutyag niini nga pamulitika ang tinubdan sa reklamo. Apan sigon ni Pugay nga dili kini pamulitika o giisip lamang niya ang kaayuhan sa katawhan. Dili pamulitika, kundili dishonest lagi. Munang naa diha, dishonest nga panerbisyo, gilipat-lipat niya ang panerbisyo nga aron maigo siya. Real panghinaot karon sa mga reklamante nga mapatuman na ang maong suspension order tungod kani ang kani ang sakto nga mahitabo. Apan sa bahin ni Calizo, iyang gibutyag nga iya na matud pagipasa ngadto sa iyang abogado aron na mapalihok na ang pagpasa og motion for reconsideration aron matud pa malimpyo ang iyahang pangalan. Real. Daghang salamat, Cyril Chavez.